Change of command sa 60 IB gipigayon sa Asunsyon Dabnor. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Ipahigayon ng Change of Command, seremony sa 60 Infantry Mediator Battalion sa Philippine Army, partikular sa Asunsyon, Davao del Norte. Ang maong kalihukan, gipanguluhan ni Major General Alvin Luzon, Commander sa 10th Infantry Aguila Division, Philippine Army, niadtong Pebrero 6, tuig 2026 sa Campo Ria, Asunsyon, Davao del Norte, nga nagtimaan sa pagkumpleto ni Lieutenant Colonel Jovely Carmel Gabading, kansa unang babae nga nahimong Infantry Battalion Commander sa Philippine Army. Atol sa seremonyas, formal nga milingkod si Lieutenant Colonel Jesus Rosete nga komandante sa Mediator Battalion. Mipuli kang Lieutenant Colonel Gabading kansang paglingkod nagbutang og benchmark sa leadership, professionalism ug operational excellence. Ug dako natampo sa kaandam sa misyon sa batalyon sa pagkaepektibo sa operasyon. Sa iyang mensahe, gidayeg ni Major General Luzon si Lieutenant Colonel Gabading tungod sa pagpakita nga ang epektibong pagpangulo nakaangkla sa kinaiya, katakos ug kaisog, dili gender ug sa pagpangulo sa usa ka disiplinado kaayo ug makahimo sa misyon sa unit nga nagpasiugda sa kinauyukan nga mga mithi sa Philippine Army. Nanawagan usab si Major General Luzon sa mga opisyal ug enlisted personnel sa 60th IB sa paghatag silang bugos nga suporta ngadto sa bag-ong commander nga nagpasiugda nga ang panighiusa sa command, teamwork ug shared purpose importante sa pagpadayon sa operational gains ug pagkabot sa misyon nga kalampusan. Gidayeg usab niya ang bugos nga pagsalig sa katakos ni Lieutenant Colonel Rosete sa pagtukod sa mga nahimo sa iyang gisundan ug labi na ang pagpalig-on nga tahas sa batalyon sa pagpadayon sa kalinaw ug seguridad sa sulod sa ilang area of responsibility sa division. Gitapos ang seremonyas sa traditional nga ritual sa uyagdok nga gihimo sa mga miyembro sa tribong Gababawon Manubo nga nagsimbolo sa mga panalangin, protection ug panag-uyon tali sa Mediator Battalion ug sa lokal nga komunidad. Katropa, bisan unsang imong trabaho, gikinahanglan gyud nimo ang kape. Siguruha nga makaayo sa atong panglawas. Sanson Gold Coffee Mix, ang kape nga magdalag kadasig sa imong pagpanarbaho. Alang sa Negrosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabre, XFM News.